Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Believe sige kay kunin mo na. Wag yung kamusap sa imong kamaldita. Mao ginay akong ganahan kay nimo. Kigikapoy na ko ini, Ronnie. Gusto na ko nga kausara. Basin ba ay noon og kita na hinuoy maunhan ini sa sobra natong kumpiyansa? Ay kabala ka bahin na. Kay na ko inahununan kung saan na to sila paglipat aron makuha agad nato si Tilde. Unsa may imong nahuna-hunaan? Unsa, Ronnie? Oh, na. Tiyo, asa sinang Tilde? Wa man din eh. Nasa ang kwarto. Wa sa iyang kwarto. Hain man din siya. Basig na sa silong. Dito sab ko sa silong gikan, pero wa siya sa palibot. Og ako na sa gipangutana ang mga katabang dinhi. Wag sila mahibaw kung asa na paingon sinang Tilde. Malagay basig ni gawas. Pero nganong wa man siya manangid. Dili ni mahimo. Kinalan nga dili siya mo gawas. Kay delikado og makit-an siya nila ni Ronnie. Tana. Ato pangitaon. Cheers, Ronnie. Wait. Oh, Ayaw na nag-imnam bino. nga naman. Kita kay ni. Oh, kutsilyo? Unsa man na mo kutsilyo? Ibutang una ka ng imong baso sa lamisa. Kay gusto ko nga kini ang imong imnon. Oh, time pa una. Unsa ba nang imong gibuhat, Ronnie? Tanawa lang. Kita kay ni. Kita kay ni. Nganong imo man nagisamaran ang imong pulso, Ronnie? Gusto ko nga imo kining imnon ang akong dugo. Unsa? Pero makaambit ka sa akong espiritu. Kinahanglan nga imnon nimo ka na asawa ko. Imna dayon. Sunda nga akong gimando nimo. Oo, akong imnon. Sige ka na. Sige pa. Imna. Ughot da. Dunay tao. Lagaw. Adto akong kinsa ka ng atong bisita. Basin sila ka na si Dana. Mayong buntag, Leslie. Uy, ikaw, Tia Tilde. Oh, ako. Wow! What a big surprise! Dali, dayon, Tia. Lingkod. Sigurado gyud ko nga malipay si Ronnie nga ni aka karon dinhi. Naabas iya karon din eh. Tiya, nago, tiya. Ronnie, niya tayo bisita. Si Tia Tilde. Oh. Nalipay kay ko sa imong pagbisita karon din tiya. Honey. Ang dami og lami ang pagkaon ng atong pinanggang bisita. Ayaw na, Ronnie. Dili sab ko magdugay sa akong tuyo karon ninyo din eh. Tiya, daghan patag angayng hiskutan. Lingko lang una, ug ayaw padali. Mag-andam ko og lami ang pagkaon. Dako kayo nga kung kalipay tiya, nga nakatultol ka sa kung gipuy-an karon. Taon-taon na sam nga wala ta magkita. Actually, dugay na kong naghandom nimo. Ronnie,
Nahibaw na ko sa tanang mga panghitabo. Ug mao'y hinungdan nga niya ako karon. Kaya ngayon ti ka sa kinasing-kasing. Murag seryoso kay nangibong tuyo na ako dati, ha? Sige. Sulti kung unsa ka na ang gusto nimong ihangyo na ako. Kung mahimo, Ronnie, iuli nga to sa tinud-anayng tagiya ang bato nga agate nga iniyong gikuha gikan ni Idana. Unsa to, tiya? Ha? Ronnie, iho, dili pa uwahi nga magbuhat ta og maayo. Paminaw ako, isip imong iyan. Kinahanglang imong iuli ang agate ni Idana. Abi ni mo, tiya, ha? Di ka mo'y akong gihandom ni mo. Nahibaw ko kung unsa mo kasuod ni anhing papa kaniadto. Og wa ko malimot nga iya kang sinaligan. Og nagdahom ko nga di ka mo budhi sa atong kaliwatan. Pero sa pagkini mo gibuhat karon, ha? Ang makaayo ka natong tanan, maoy akong gibuhat, Ronnie. Wa ako magbudhi sa atong bansagon. Gisubay lang nako ang husto nga makaayo dili lang nimo, kundi para sa tanan. Bravo! Bravo! Tinuod gayon nga kung nadunggan sa tong mga kaliwat nga nausab ka na yun. Pero sultihan ta ka, tiya. Di pauwahi ang tanan. Di pauwahi aron ihatag ni mo diri kanako ang imong paglaban og simpatiya sa among nindot nga mga plano. Ronnie, Tutuki ko, tiya. Tutuki ko. paminawa ko, Ronnie. Ako ang paminawa. Tutuki ko. Sige na. Tutok. Nadubang mulihay ka man ako, ha? Gusto na, Ronnie. Huduga sa kining buhata. Kay way maayong paingnan. Kuni padayon nimo ang imong mga dautang tinguha. Buiset ka! Kinahanglan nga mo submit ka kinako. Kay kung di mo itugyan ang imong kaugalingon rin ako, mamatay ka, Tilde! Hain man di ay si Tilde. Mao lagi na among gikabalakan, papa. Kay sukad pa kuno gani ng buntag. Wa na silang tilde siyang kwarto. Og wa siya nakabantay nga migawas siya sa mansyon. Ginoo ko. Wa ka siya gilamat ni Ronnie. Unay atong gisubay karon. Hain naman di ay si Idana. Gikuyogan siya ni Badong dito sa shelter house, dool sa simbahan. Kaya namasin sila nga adto nila makitaan si ng tilde. Dako nga kong pagduda. Gatua si Tilde sa ilang Ronnie. Kinahanglan nga kita'y mo adto dito, Nelson. Pabuto na to si Idana, papa, nga mubalik din aron ato siyang makauban. Tawagi si Idana. Paanihiya na yun siya. Aron mag-uban ta dito. Sir! Sir! Oh, Sir! Badong, niya malagi ka. Hain man si Idana. Kuan ka lang, sir. Gipapauli kong idana din ni sir kay doon ako siya doon. Oh, asa ba kuno siya paingon ba dong? Wala ba siya musulti, sir, kung asa siya paingon? Akong tawagan. Malagmit, Nelson. Tuag ito paingon si Idana sa ilang Ronnie. Tara pa, ato siyang apason. Mingaw ang palibot. Malagmit. Niagi din ni karon sinang Tilde. Pahala na. Ato bangon kinako sila. Oh, yun na. Doon ay mikawa sa gate. Uy, sinang Tilde kat ka na. Mapasalipod ko din sa kahoy.
Sige, Tia Tilde. Pag-amping. Naa si Leslie. Misuot pagbalik sa sud. Tawagan ako si Nelson. Oh, uy. Oh, may signal din eh. Muato ko sa ubos. Dako gyud ang akong pagmahay ug pagbasol sa akong kaugalingon. Kay ko nahibaw-an pa nato ang tinud-anay kinaiya ni Ronnie. Malagmit, mibabag na ko nga siya ang mapakasla ni Leslie. Wa kay ang mahayan sa imong kaugalingon, Papa. Wa nato ang problema. Naa ni Leslie ang diferensya. Naglagod kay ko nagunahon ha ini Nelson. Oh, uy, kadiyot, Papa. Si Idana. Hello, Idana? Nelson, nakita na ako si Tilde. Ha? Nagkita na mo? Ako rin nakakita niya. Nibalik na siya paingon sa mansyon. Gikan siya sa ilang Ronnie. Og ayaw mo pagkumpiyansa. Yun na. Unsa man day nahitabo? Basta, magsultihan nila unya ta. Paabot ako diya, Nelson. Ah, sige. O unsa na itabo ha? Pa, mabalik ta sa aki. Kay nakita na kuno ni Idana si nang Tilde nga gikan sa ilang Ronnie. Mao ba? Mubalik niya ta sa atong aki. Kay doon gustong isulti si Idana. Nabalik naman lagi still di siyang kwarto, Puldo. Mo lagi. Nanadyan. Na lagi. Ako maganing gisangpit. Wamang ko na panumbalinga. Mo lagi. Nabala ka na ba kayo niya sila si Idana? Ito aragani siyang kwarto, Puldo. Mura man og lahi siyang tinagdan. Nabasi gikapoy siyang lakaw. Di manggana siya gikano din ka nagikay. Naambot lang niya. Ambi ato ko nung atoon siyang kwarto be. Atong pangutanon kung din yun na siya gikan. Sige, tana. Atong atoon. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!